aron paspas nga makahatag og pagkaon ng DSWD sa mga naapektuhan sa linog, gipadala niini ang mga mobile kitchens sa amihanang bahin sa Cebu. Gideploy ang maong mobile kitchens gikan sa nagkalain-laing DSWD field offices sama sa Field Office 4A or Calabarzon, FO National Capital Region or NCR, FO6 or Western Visayas, FO8 or Eastern Visayas, ug FO10 or Northern Mindanao. Kauban ang mobile kitchen sa FO7 or Central Visayas nga maoy miadto sa mga apektadong lungsod sa Daan Bantayan, San Remigio, Midilien ug ang siyudad sa Bugo aron masiguro nga walay internally displaced persons o IDPs nga matulog nga gutom. Ang mobile kitchen usa ka espesyal nga sakyanan sa DSWD nga gidisenyo alang sa pag-andam, pagluto ug pag-apod-apod ug pagkaon alang sa mga individual ug pamilya nga apektado sa kalamidad. Kini kompleto sa mga pasilidad sa kusina o gagamitan sa pagluto aron makahatod dayon og pagkaon sa mga evacuation camps. Usa kini ka mahinungdanon nga bahin sa quick response ug early recovery operations sa DSWD aron masiguro nga ang mga pamilya nga naapektuhan sa kalamidad makadawat og pagkaon sa panahon sa emerhensya. Alang sa dugong kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Field Office 7 Central Visayas. Kini si Kerwin Macopia alang sa DSWD Central Visayas Update.